Oh, ano maglingo-lingo man? Kaya di kagwanta? Dili, sige. sir, kay nag-declare magud og 2 million unya ingon nimo sa Britannica. So, ang mahimo na pud nimong tubag-ana is ang source nimo is kadtong nagkuan sa libro, nagbuhat sa No, libro. no, credible man gud sila kung i-compare sa imo. Kinsa maka-question nila? Dili, sir, okay na ko diha, sir. Okay na ko diha, sir. Di na ko makiglalis diha. Kinsa magatawag anang mo question sa mga libro sa kasaysayan? Are you competent enough nga moingon ka nga mali ni? It is a fallacy of suppressing the facts. Wala ko nag-ingon nga mali na, sir, pero mas maayo tong ma-confirm na to kung asa gikan ng nga source. Kisa man ka nga tawag anang ma-confirm. Naakay gitawag og kanang mga basihan sa 4th century nga inyong kauban para ma-confirm nga tama ang ilang gisulti o dili. Okay, si may kauban sa 4th century be? Sa 4th century? Okay, si kauban ninyo. Napa man ang iglesia na? Ali, kasi kauban ninyo ana. Kasi matudlo ninyong kauban ana nga maka-confirm anang imong istorya. Wala na gibangan lang sa Biblia, sir. Ay di ano mo sa Biblia kanang panahon mo pagmugna ang Biblia. Di ba? Dili, sir, sa kauban niyo sa 4th century ba? Kinsa may matudlo ni mga kauban sa 4th century nga makaingon ta nga tama na imong gipangunahuna? Sa 4th century, sir, ang iglesia naa pa pero wala nagipanganlan dito ang mga kuan kay human naman ang revelation sa 100 AD. Kisa pinag-ingon nimo ana? Ang unsa, sir, ang? Kisa pinag-ingon nimo ana nga naapang iglesia sa 4th century kay nahuman ang revelation 100 AD. Naa pa man sir ang iglesia sa 4th century. Kisa nag-ingon lagi nimo? Wala na itan sila sa Biblia pero naa pa siya. Lagi ang ako pangutana kinsa lagi nag-ingon lagi nimo? Wa ko supak na anaa sila anang panahon na wala sulat sa Biblia. Ang akong tawag ana pangutana kinsa nag-ingon nimo? Wala na sulat lagi sa Biblia. Okay, wa man nasulat kinsa man nag-ingon nimo ana? Kaya wa man nasulat. Basta na pa ang iglesia sa 4th century. Lagi wa ko question ana nga ang iglesia. Kinsa nag-ingon nimo nga ang iglesia ana nga panahon na pa? Napalagi ang iglesia, sir. Wala kinsa lagi nag-ingon lagi nimo? Wala lagi gisulat sa Biblia kung unsa ni kay human naman ang revelation. Diba? Wa ko nangutanag nasulat ba sa Biblia? Ang akong pangutana ba kay nag-ingon man ka imuha man yung gi-affirm nga naa pang iglesia ana sa 4th century. Ang akong pangutana kinsa nag-ingon nimo nga naa pa ang iglesia ana? So pasabot mo, sir, wala na ang iglesia sa 4th century? Ay ako nangutana nimo ron. Ako nangutana kay imo hamang gi-affirm. Yes, ang imong pangutana kanina gitubag ta kanina mahitungod ana detalyado. Napagigikot na kasaysayan. Kanang information ba nga imuhang nakuha ba? Kinsa nagtudlo nimo ana? O unsay basis nimo, unsay source nimo ba mo na akong point? Sige daw. Napalagi ang iglesia, sir, pero wala lang nasulat sa Biblia. Lagi unsa may imong source ana? Kinsa nagsulti nimo nagtudlo nimo ana nga naa pa iglesia ana nga panahon? Asa day sir magsugod ang 1260 years sa revelation? Diba tubagas ako ba? Kinsa lagi nag-ingon lagi nimo nga ang iglesia naa paan ng panahon na? Naa pa lagi sir ang iglesia, pero wala lang nasulat sa Biblia. Kinsa nag-ingon nimo nga naa pa? Naa pa ang iglesia kay wala pa man ang kwintada sa 1260 years. Kunya na nang 1260 years, di ba? Ay asa ko na kay interpretation man nimo na opinion man nimo na. Ang akong tawag anang pangutana, kinsa nagsulti lagi nimo nga ang iglesia nga iyan ni Kristo naa pa sa 4th century. Ay ko tagi opinion kay ang atuad ni battle of facts mo guni ang atuad dire. Dili nang tawag anang opinion na nimo 1200. Opinion na nimo. Dili ko makahatag sa imuha sir og dili ko makahatag sa imuha kompletong detalye ana nga naa pa ang iglesia sa 4th century. Kay ang church ang basihan ba migo ako ang pangutana migo ba simple ra magug kaayo taga o source ba kay wala koy mahatag sa imo sir nga source so ang buti pasabot tagna ka lang wala koy mahatag sa imo sir nga source so ang buti pasabot ang imong pagsulti karon nga naa pa iglesia baseless na ang among gibasihan sir ang 1260 years
lagi opinion lagi na ninyo. Ayaw ko tagig opinion. Dili sir, nasulat na sa Revelation 12. Di ba? Dili ko sige tawag og facts ba? Sa facts ko ba? Kanang inyong opinion sa Revelation chapter 12, okay, inyuhan ng opinion, respetuhon ko na. Dili ko sa facts. Sa facts ba? Okay. Di magkakahatag. So opinion to nimo or imuha lang tadatag na. Karon, sa 4th century, kinsa man nga leader sa iglesia imong matudlo anang panahon ng kauban ninyo? Nag-scattered na sir ang mga iglesia na sa gikan pa sa 70 AD. Nag-scattered na sila. Kinsa man ang nagbitbit sa tawagan ng pagtuwa gikan 70 AD? Sa 70 AD sir, sa destruction of Jerusalem, nag-scattered na ang mga Christian ana gikan sa 1st century sa mga apostolis. Lagi, na-scattered lagi. After sa mga apostol, kinsa man ang nagbitbit sa pagtuo sa mga kaiglesiyahan sa tubok Romanong Imperyo? Gibilin sir dito sa iglesia sa Antioquia, Jerusalem. Dito sa kinsa man iglesia sa kinsa man nangulo sa iglesia sa Antioquia? Dili na nako makuan sir kung unsa tuiga sila ni kuan. Katagna ka lang. Katagna ka lang. Okay, 2nd century so, pasabot, sir, kung walay nasulat dito. No. Sa 2nd century ta, kaingon ka sa 4th century naapa. Subot pasabot. 1st, 2nd, 3rd ug 4th century naapang iglesia. Sa 2nd century, kinsa man ang mga pangulo sa iglesia imong matudlo nga kauban ninyo? Wala na sir, wala na nakadetalye na sa Biblia. Ano mabot mga sa Biblia nga human na masulat ang Biblia? Ingon maka naapa. Nya ano sulti maka naapa nga maka nakadetalye. Naapa lagi sir, pero naalagi sir, pero nag-scattered sila kay under persecution na. Sige. So, kay under persecution man, kinsa man ang gi-persecute sa gitawag og Romanong Imperyo? Ang iglesia lagi sir. Iglesia. Kay gi-persecute man niya ang iglesia, so ang buti pasabot na ay mga tao nagkisa nga panahon ng ilahang gi-persecute. Sir, paliw ko balik. So ang buti pasabot na mga Kristiyano na existe ng iglesia nga panahon ng ilahang gi-persecute. Yes sir. Okay. Kay naa may gi-persecute nila, so imposible pud na nga sila tawag anang gigugod nga leader sa iglesia. Naay mga leader sir sa iglesia sa kuan, pero dili under persecution lagi sila sir. Lagi under persecution lagi, pero imposible man wala sila record. Imposible na. Walay record sa No. Nakabalo man gani nga persecuted ang mga Kristiyano nga panahon. How much more nga sa ilang tawag ni detalye na gini record before nila tulutuso na. Di ba? Sir, aside sa nasulat sa Bible nga sa Timoteo nga ang uban mo talikod, so dili tanan. Nagpadayon gihapon ang iglesia. Nagpadayon lagi. Ipangutana ta ka ba kanang kauban ninyo? Kanang kauban ninyo sa 2nd century. Di man ka makatudlo, puro makatagna-tagna. Sir, wala na yung naka-record sa Biblia nga sa mga pangalan sa mga leader o ayaw kong tawag ng atuas Biblia kay kanang panahon human nagsulat ng Biblia. So, kuan na tawag anang given na nga wa gyud nasulat. Ngano man kay ulahin naman na kanang 2nd century, 3rd century ulahin naman na sa 1st century. So karon ako ang tawag anang pangutana kinsay mga leader nga matudlo nimo ana. So kung wala kay leader matudlo ana, buti pasabot tagdatag na ra ng imo.